nato, sir? Magpausabon ta ko sa kong apelyido, atorne. Kay baho jud kaayo. Unsa man day imong apelyido? Baho lagi kayo, atorne. Maong ato na dayon ning Osbon. Mobayad raman bitaw ko nimo. Mahal ra ba nga akong pangayo basta usbon ang tibuok apelyido? Mga pila ka, atorne. 10,000 ra ba nga akong pangayo, ana? Pero, kung gusto kag barato, pwede rin natong balihon ang imuhang apelyido. Aron pod, katunga na lang ang imong bayaran. Ay, dili na lang ko, atorne, oy. Kay unsa man jud ay ng imong apelyido? Nganong baho man? Unya, di pod ka masugot nga balihon. Alangan, atorne. Ngang akong apelyido lubot man. Og imong balihon, musamot ka baho. Ay, Three drinks in the house. Hello? Hello, tita. Oh, kabadlungon na po na ning imong anak, oy. Ay, sakto dyan ka, iha. Di man gani na maminaw na ako nga ako'y tigpakaon. Mao gani, tita, nga gikapoy na kong bantay niya. Mayo na rabagod. Kinsa man di ay ka? Uyab ka sa kong anak? Ay, dili, oy. Kay kinsa man di ay ka? Nga wa man ko nagswildog tigbantay sa akong anak. Ang iya bita ng guardian angel? ay, Three drinks in the house. Madawat ba ko sa kong pagpang-apply karon, ma'am? Manawag ramin mo, sir? Ano sa man po, ma'am? Basta, manawag ramin mo. Hatagin na lang siguro kog number niya, ma'am, be. Kay nga naman, sir. Ako na lang siguro yung manawag ninyo. Ha? Aron po ba? Sigurado yung madawat ko sa kuang gi-apply ng trabaho. Ay, Three drinks in the house. Babe, masugot ka nga mag-purposes ko nimo? Purposes? Oh, good. Unsa man pod na? Kanabang muluhod ko ba? What? Unya, moingon dayon og, will you mermaid me? Will you mermaid me si mong mata? Ingon goy kay trabaho kag call center. Magbuwag ta oy. Di man di ka kabaw mo English? Ay, Three drinks in the house. Ga, gwapahagod nimo diri si mo stories. Dagko pa jud kay views. Mao gani nga nakahuna-una ako nga makigbuwag na lang nimo. Ay, ngano god? Alangan, nga gagmay man kay views sa akong stories kung kitay ka uban. Ay, Three drinks in the house. Pads! Ako iprinda ang akong cellphone nimo be. 1K ra bitaw ni. na. Unsa man na mads nga wa man koy 1K dire. Aw, bisag 500 na good pads. What? Kay ari una magud ko sa akong giutangan god. May na lang, maunahan to na akong 500. Ay, wa lagi koy kwarta dire mads. Sige na good pads, kay kinanglanon kayo na akong kwarta. Ngano mamugos man ka mads? Ayaw ka suko pads. Og ingnon gani kang way kwarta, ay pamugos. Paghilom niya pads oy. Wala ba ko'y reklamo ni mga time? Nga namugos ka makaskor na ako. Ay, Three drinks in the house. Babe, nakita lagi ka na ako kahapon. Asa man pod, babe? Sa among family reunion. Ngano naabot man ka didto? Kinsa may nag-invite nimo? Family reunion ganina mo, no? Nga sa ato pa, paryente ra ta. Di kay paryente. Igagaw jud ta, ingon sa papa. Na, unsao na mala ni naturon? Nabuntis sa makaka. Ay da, di magkukubuntis? Ha? Nag-joke ra magud ko ato. Usa pa, way ang iya kabalakan na nahitabo nato. Ngano wa man? Kay wa man gud ko'y matris. Ay, Three drinks in the house. Hay, apa? Unsa may status ninyo atong tomboy nga baguhay pa lang mibiya? Ay, unsa pala? Uyab dagon may ato? Jesus Maria Joseph! Pag-abi ba na ako gwa ka makagusto ato? Unsa ba nakaon niyo mo? Ay, nga imo man tong gisugot! Lahi ra man gud siya sa ubang mga laki la. Ay mo lang! Lahi dyan to siya! Kaya ang mga lalaki doon ay tubo, siya doon ay burnal! Bahalaging burna lang iya la oy. Ang importante nga magkasabot mi. Huwag ka mahadlok atong ma-infeksyon nga tagas man to kukom! Basta la. Ayaw na lang gud og supak-supak di agad. Suportahin na lang gud ko sa akong gusto. Suporta na day mong gusto! Sa yun naman na! Day kwarta o! Iasa man pud ako ng kwarta. Ihurot lang palit og nilkater! Maayo nang hingo ka mo to, aron di ka magasgasan! Ay, Three drinks in the house. Nay! Nganong hangtod karon, wa pa man jud gihapon ko'y manghod, oy! Ay daoroy, mangutana ka pa man. Nga imo man ang sa. Ay, unsa guya kung sa? Alangan, nga di man kay gayon si tatay nimo. Kay dugay makay kamatog. Ay,
Free drinks in the house. Apektado sa grabing pagbaha kagahapong adlaw ang 28. Naun sa bubuning mga balita karon oy. Kanunay naman lang nagbaha ng Pilipinas. Alangan man lagig di magbaha pre. Nga ang flood control din sa Pilipinas. Gikaon naman sa mga buhaya. Free drinks in the house. Time para good. Ang ako man ang kumaring manananggal ang naghinoktok. Wa siguro nakapamalbal ka bii ay. Kining maring nga nananggal. Unsa ba yung problema nga naghinoktok ka man? Kuan, pre. Gitabangan nagiglogo sa nga kong kaputulawas kagabi, pre. Unya? Maulagi ni ang problema. Diba sinong babuntis ko ba? Di man pud ka mga mahan kay naama si kumari. Wala man siya kasiguraduhan, pre, kung kinsa dyan ang amahan nila. Nakita ba nimo kung kinsa sila mare? Nakita dyan kayo, pre. Wa man ganito sila mga tuli. Na, maunay nakabahog tik-tik ronde ay. Unya mare, unsa may imong plano? Gusto lagi unta ko manimaw sila, pre. Unya, ngano naunta raman? Maulagi na, pre, oy. Nagduha-duha ko. Ay, ayaw pagduha-duha. Pangbalbala to sila hurot. Kay okay rin eh ka. Nga apil man ang imong anak. Free drink. Pads! Mutuo ba ka na reincarnation? Aw, Mads, oy. Kay nga na mutuo magka-pads. Kay sa panahon manggod nga mukatkat kog kahoy, gaan manggod kayo nga akong paminaw. Mao ba, Pads? Mads, basig langgam ko sa una. Naaday lang gampads. Nga mukat katog kahoy. Aw, tuod, no? Mubatog romanday na. Kabaho na ko, Pads. Kung unsa ka sa una. O niya, makita pa na ako karon sa imong dagway. Kayon sa manday nga akong dagway, Mads. Anggid-anggid sa unggoy. Ay, Free drinks in the house.